Usa ka pulis nga sakop kaniadto sa narelibohang Talisay Police Station kaduha na nagpositibo sa managlahing drug testing nga gihimo. Tungod niini hayan mag-atubang siya og summary hearing procedure. Atong sayran pinaagi sa report ni Nico Serino. Gisugda na ang moral recovery program sa mga sakop kaniadto sa Talisay Police Station. Mitambong si Regional Director Chief Superintendent de Bolsinas sa opening ceremony. Gipailawom sila niini human gimando ang pagparelibo kanila sa Talisay City ug pagbalhin una sa Regional Mobile Force Battalion didto sa Sibonga. Samtang subay niini daling mimando si Sinas ug laing surprise drug testing alang kanila kagahapon. Silang tanan gipangayuan og urine sample aron matino kung limpyo ba. Ikaduhang drug testing nila kini sukad ni atong Domingo kanus-an na paubos sab sila sa drug test dayong pagrelibo kanila. Ang gikasurpresa ni Sinas nga makaduha ka beses nagpositibo ang usa ka pulis nga SPO1 ang ranggo. Gihinganlan siya ni Sinas sa press conference. Apan amo una i-hold ang iyang pangan kay wa pa namo nakuha ang iyang habig. The same person nag-positive og drugs in the initial screening. Therefore, ipapakonfirm na punto namo. Dito na to sa atong sa Sibonga. Oo. So could you just imagine, in spite ng drug test namin, wa pagyapon mi kuan, mi undang. Mimando na ang regional director nga disarmahan ang maong pulis. We're waiting for the report of the drug test katong gikan sa crime lab, and we'll file summary hearing this initial sa iyaha para ko na. Pero mag-moral recovery gyapon siya dito. Mao gyapon ang palisiya. Due process gyapon na, diba? Yeah, speedy trial na. Nico Sereno, Balitang Bisdak.